Tataw pa ang agi sa dugo nga nagpasa dinhi sa Palma Hill Street, Barangay 13-B, Davao City nga iya sa 39 anyos nga si alias Diana, dalaga ug usa ka negosyante. Human kini matod pagipusil sa usa ka pulis nga nakadistino sa Ikulan Police Station nga iya matod pang karelasyon sulod siyang pick-up pasado alas 11 Domingo sa gabi. Dead on arrival ang mga biktima, human na kayagom og samad pinusilan sa nagkadiyang bahin sa iyang lawas. Mga kabrigada, gibutyag sa kapulisan nga dali nila nga natunton ang mga suspect tungod daw sab sa tabang sa mga CCTV camera nga nakapalibot dinhi sa maong lugar. Dingikan sa Davao City na subay na sa mga otoridad ang giadtuan sa suspect. Paingon sa Digo City kung asa misurrender ang suspect sa mga otoridad alas 5 Lunes sa buntag. Lakip na ang armas nga matod pa gigamit sa maong krimen. Looking at the motive as yung crime of passion. Crime of passion. Kasi nga initial natin na nakuha na information is may affair din silang dalawa. Murder ang kaso nga ginahikay karon batok sa mga suspect nga pulis. Kinsa kasamtangan nakakustodiya sa Santa Ana Police Station. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.